Ang atong mga igsoon sa ubang pundok, dili sila makasulti og positive may tungod sa mga pagpanudlo nga ang nagtudlo niini mao ang simbahang Katoliko. Labi na sa mga pagtulunan nga dili nila kayang awaton. Mao man ay kamaturan gyud. Lagi. Kay kanang pagtulunan na may tungod sa bunyag, maawat man nila kay mamunyag sa sila. Sila kayo atak ana. Ang problema kay na may mga bahin nga atong gi-practice nga wa nila mo po ilang atakihon. Mga estratehiya na lang nga igsuon para nga kita nga mga Katoliko nga kulang sa kahibalo. Ila bang madani sa ilaha kunuhay nga kanang expertise kabahin sa mga sugutanan. Pero para maglagalaos naman sila karon tungod ani pagtingos Catholic Defenders. So karon ang atong programa, ang atong mga kalihukan sa CFD, duha ka buo, duha ka puntarya ang ato aning tuyo og tumong. Number 1, kanang gitawag nag curative preaching. Curative ug pasabot nga kung kanang laing relihiyon diha nga laminaw, ang among ginasangyaw diri bisag sakit pero makaayo na ninyo. Unay curative. Ang ikaduha, kining preventive nga preaching. Nga kini atong maigsoong Katoliko nga subject sa ilahang pagpangatake, madali na nila. Kung maminaw sila sa atong programa, diha sila ma-immunize or ma-prevent niya ng mga toxic nga mga pagtulunan gikan nila.